Subay sa giisyu nga writ of possession sa Regional Trial Court Branch 4 sa Panabo City, Davao del Norte niadtong Enero 27, 2026, gi-take over na sa Davao Light and Power Company ang distribution system assets sa Northern Davao Electric Cooperative con Nordeco sa Island Garden City of Samal, Davao del Norte karong adlaw, Pebrero 25, 2025. Uyog mismo ang sheriff sa RTC Panabo na si Jonathan Torres sa pag-take over sa pasilidad sa Nordeco. Authorized Davao Light, kung mga communication between the Nordeco and the MDC. MDC, muna ni ma'am. Siya ha? Hindi na ba kailangan mo ito? Gwardyado ug pulis ang palibot sa pasilidad sa pagpangandam sa posibleng resistance nga mahitabo. Paspasab nga gihikutar sa mga kontraktor sa Davao Light ang mga pole band. Kay daghang poste sa kuryente ang tauran nila og notice aron makita gyud sa mga tao ang legal nga proseso nga naagian sa DLPC sa pag-take over nila sa pasilidad sa Nordeco. Malampuson hinuon ang pagtaod sa mga notice nga gisulat sa tarpaulin. Maglalagay kami ngayon ng tarpaulin in accordance sa instruction ni Eric, notice of execution nata sa rin. So, i-install namin ngayon and makita nyo na mamaya kung ano nakasulat. Yung order mismo nakasulat na sa tarpaulin. Para kang Mayor Limuel Reyes, kadaugan sa katauhan sa Samal ang pagsulod sa DLPC sa Island Garden City of Samal. Lipay kayo ang mga tao dito karon, especially kumpleto mi, naamo ang council, naamo ang Tension Council, naamo ang mga barangay captains. Ginasuportahan nyo naman ang Davao Light nga mailisan yun ang Nordeco. So, muna mong dako kayo mong kalipay karong adlaw nga natuman na ginamong paandoy. Dako ang pagtuo ni Mayor Reyes, daghang mamumuhunan ang musulod sa Samal Island aron magnegosyo, inig mahingpit na nga magserbisyo ang Davao Light and Power Company sa isla sa Samal. Paul Palacio, Newsline Philippines, stay safe.